Wow, daghan 5 te. Oh, daghan na kapalit nimo. Nga kay ko kendex. Kuan te. Sa itugan. Kita na ko siya dito ti ay na siya kauban na babae katubi tong silingan ninyo na wanti burikat. Ang buwa pa. Ginagawa mo. Uy, hala. Santi oh. Yang bana nakita na ako dito. Uy, nanti. Agay! Anti. Problema ni mo, day. Doon man kasakuan sa problema ni mo. Wanti ba na ko ingon sa imo ti? Agay! Katong ikaw si Auntie Cipriana te ba? Oh, day. Kailan lagi ka na po, day. Katubi ta imong bana ti. Ginagawa mo. Ano sila dito gapon ti. Kana ko imong bana dito gahapon oh. Oo, saan sila dito, day? Yo dito ti oh dito. Lingkod siya. Agay! Dapat yun siya kuyog ti. Ay, kasi yung kuyog niya. Insa, tugan, day ba? Unsa ba? Babae, lalaki. Hatag sa lagi ka 5 te. Ingon din ako te. Ingon sa lagi daan, day. Taganti ka, day. Sige na. Ingon sa daan. Hatag sa lagi 5 te. Ingon din ako sa imuha. Narao. Tag-ani ko, ha? Agay! Hindi ko naahasin ko. Mapriso ka. Dili. Insa na, day. Ito ka na sa kuha, day. Kan tinuod ko, day, ha? Ipatay na kung bani karon lagi. Ako maglagot lagi, ah. Wow, daghan 5 te. Oh, daghan na mapalit nimo. Nga kay ko kendex. Kuan te. Sa itugan. Kita na ko siya dito ti ay na siya kauban na babae katubi tong silingan ninyo na wanti burikat. Gabi na unsa man sila. Agay! Wan sila ti naglingkod sila nag-apa din sila glingkod. Dito oh katong naay mga motor brum. Ha, sure ka, day? Unsa pa inita mo, day? Tugani ko, day. Unsa pa gyud, day? Agay! Maoto te. Kita na ko sila nag-apay. Unsa pa gali? Maoto te kato ako ingon te. Ay, tugani pa ko unsa pa gyud na. Ako to lagi ako ingon te sa imuha te. Pagtarong, day. Unsa pa ilang gipang buhat, day? Tagaan ti kag daghang kwarta, day. Unsa pa na ba? Tugani. Mura gito te. Kita na ko sila. Kato ako ingon ba? Kita na ko sila dito apat. Mura to. Mura. Klaro ni mataan ni. Unsa pa ni balan lagi nimo? Tagaan pati kag daghan. Unsa pa na? Agay! Tagaan pa ko niyo mo te. Oh, tagaan pati ka itugan ba insa mo nakita. Be. Hatag be. Na po nakita di ay. Una ah. Daghan pa di ka nakita. Oh, ako ingon sa imo kung tagaan ko nimo daghan 5. Ani ba ani o daghan 5 o 5. Nya ani ko tinuod ha. Tagaan ko kanang sakto gyud nga kuan ha. Ah, kuna ni hurtong kuin sa imo ha para makatugan nung kagtarong sa kuha. Ah. Agay! Oh. Wow, daghan 5. Ano kayo na? Tugan na sa kuha day. Unsa na? Kwante. Nag-inom din siya. Ang kuyog day. Kasi yung kuyog taginom. Agay! Kaji pa, ingon ako sa imo. Ingon gud ako sa imo. Kuan na si kauban bae inom din siya. Maura to, wala din ko lain nakita. Wala din ko lain nakita. Wow, daghan 5. Muti mo yan. Ito na ko eh. Laro. Istorya. Kalas kwarta.